At nagpikas baryo. Manhim sa good. Mamayli. Kiligkag bayli. Kisang babae nga. Mas may tindahan naglingkod. Guwapa lagi na. Ako kang amigahon sa? Hi. Hi. Pwedeng makig-amiga ni mo, miss? Pwede naman. Salamat. Ako si Rex. Ikaw? Mel. Nice meeting you, Mel. Amigan ta, ha? Okay. Nice meeting you, Sad. Okay rin mo kung magkuhay tag-sul sa baylihan? Okay, Ra. Mel, kumusta mo ito akong giingon ni mo? Pasensya na ha. Nangamustaran ko kay usa naman kabuhan gikan tong nanguyab ko nimo. Okay, Ra, Rex. Uy, og salamat dahil sa pagpaabot, ha. Nakahukom ko nga sugtunta ka. Salamat Mel. I love you so much. I love you too, Rex. Mel, mo na akong gikagulan mo maabot. Ang tiablis klase. Ha? Kay nga naman. Di naman ito magkita. Kay matun mo ko sa butuan. Tuwa ko mag-eskwela dito. Mo ba? Biyaan na di ako ni mo. Sige lang. Padayon lang yapon atong komunikasyon pinagi sa suwat. Ug ikaw, pag-amping din mo, pagtarong sa pag-eskwela. Mayra baghang imong mga amo. Sila si Sir Tam ug si Ma'am Jane. Oh, Rex, maayo ra. Og ikaw sad pag-amping dito, ha. Pauli ba din o kanang wa kay klase para pa magkakita ta. Siyempre, ako di isa adi mo, Mel. Bay Rex, mayo kay niuli na ka din sa ato. O may klase, holiday man. Ya, gimingaw sa kunyo din eh. Oh, mao ka bay? Oo. Kami ra kay imong barkada nga imong gimingawan? Dili ka, Asmin? Oh, siyempre. Apil sa na. Mayo kay ni Aka Rex. May delikad lang ko ulit ni sa ato, Sir Tam. Kay holiday man. Ya, o may klase. Taas-taas gede ang imong bakasyon ron din his ato kay sandwich naman lang ang ugma. Friday man ugma. Mao gyud, Ma'am Jane. Mahog ni 4 days ko din eh. Karong Thursday, hangtod sa Sunday. Gimingaw na sa ni siya ni Mel. Sir, ma'am, mo nang excited sa kayo siya mo pauli. Maganda. Ay gusto da ito. May, ay man da smell, ha? Ay to apa akong gisugo sa merkado. Ay ni ana to ron. Huwat-huwat lang Rex ha. Relax lang usa ha. Magkita na lagi mo karon og si Mel. Ma'am Jane. Kining Rex, Sherwin, Ramil. Kamo lang usa din sa bahay ha kay mo adto na kami si Sir Tam ninyo sa Butuan. Biyaan una ka muna mo din he. Mayo gani kay ni amo. Ni ay mabilin din isbay. Mel, Sir? nala sige ka muna bahala din isbay, ha? Mubalik kami dayon. Rex, kamo lang una din ha? Oh, sir. Kami di bahala din sa inyo. Ay, kabala ka. Nala, sige. As usual, libre mong mugamit sa mga butang din ha? Mga computer, TV, video key, nasa mga pagkaon diha. O kamo na'y bahala din he. Adto sa mi. Feel at home lang mo. Oo. Lingaw kasi Sherwin sa namin nga nagduwas computer, oh. Mao cute. Suot kay mo ni Sir Tam, no? Musalig lagod sila nga naamo din sa ilang bahay. Oo. Kami biyang kauban mag-basketball. Unya si Ma'am Jane sad. Siya mo ako advisor sa grade 6 pa ko. Unya, kay bawo sila nga. Uyab ta. Kumusta naman ka, Rex? Mingo biyak kay ko nimo. Labaw na ko. Mingaw na kay ko nimo. Saan nagkalagyo mo ta? Basta magkasinabutan ta. O ito may mga problema sa itong relasyon. Ikaw, magtarong kasi ang pagtuon. Kaya ako, magtinarong sa ko. Swerte ka. Buhutan kay mga amo nimo. Ako sada, manikamot ko. Ano ko, magkadabaho lang niya ako. Matabangan ti kasi ang pag-eskwela. Magka-eskwela ka sa kolehiyo. Buhon.
mo ka? Ano ka? Doon ako kinasulti nga. Huwag ka magkauyon? Wa man. Nga na mahirap mo ka? Nagis ko ko alam sa atong ugma. Alam sa itong pangandoy. Manikamot ha. Anong matuman na ito ni? Naunsa naman eh. Mahilak na hinuong ka niya. Oo, hinuon. Ang ngayon di ka mahilak. Kaya masabot ng gagkagwapa. Sige na, mayroon na. May pamapiltal lang kami. O duwa. Tara. Daliar yung mula boys to by Rex, no? Walang ibaw eh. College ta. Maogad, Beramil. Uy, doon na di ko balita ni mo, bay. Ha? Masama na? Sila si Sir Tom ba? O si Ma'am Jane. Namali na magpuyo. Tuan na spikas bariyo. Ha? Ano naman limin sila? Nga, maayos sila pagkaputang sa Sus Campus. Nindot nung gipuyan nila. Wala cosplay tip sa eskwelahan. Kay, narito sa magtudlugod. Ambot lang lagi, bay. Pero matud pa ni Sir Tom na samukan ko nun sila. Kay dagang ko ng bugoy. Usahay, doon ako ni mamato nila. Ha? Rex, naibong bitaw ko pag ingon ni Mel nga namali na kuno sila puyo si Sir Tom ug Ma'am Jane. Di ba ko magkatuo sa kaso nila, ate? O di mamato nila dito? Kay, wala mag sila kunta dito. Mausad bitaw na kisulti sa kumangot nga si Mel. Pero, ako sa Rex, dili sa ko makatuo sa maong rason. Ang ako itang manghod. Nalayo na sa dinuon din eh. Maogid eh. Ako di bitong atuon si Mel. O pamato presidente sa atong grupo nga mga basketball players. Mga istorya na ta. Sa tang magpaaputan niya. Oh, Okay. bitaw. Sige, mayo pa. Pinaw mo ha? Nag-insulti ninyo ha? Bayad sa kundam ko ba? Sige, Mo? sige. I-share na mo. Junjun. Kwan, nainal gis kundam ko ba, Rex? Bahay na ni Sir Tumba og Mil. Ha? Bahin lang Sir Tom og ni Mil? Kaya nga naman. Kwan, nagdamgo ko nga doon na sila relasyon si Sir Tom og Mil. Nya, nagrumansa silang duha sa higayon nga wa si Ma'am Jane. Unsa? Pero Mil, huwag ko may mutang sige kung ni Junjun ganina. Bitaw sa. Pero, damgor to ba eh? Ayaw to butang yung dotang kahulugan. Pero, bay, doon ka pagtuo nga, dito damgo. Naibaw biya ka ng Junjun, ha? Anad ka ni pamuso. Mato pa niya, mapahimuho siya. Kung siya gusto niya bahaton, labi na ka ng papamuso. Kay happy din siya mawain ng kinabutan, ha? Kay, gitagalan ba yan siya? Niya, swerte lang nga, dilapas siya usa ka tuig. Time para good bay. O sabi mo, boot ipasabot bay Rex? Nandun ako. Ganun mo sus Junjun silang Sir Tam. O, tinuuto niya nakita lang Neil. O, dili kay damgo lang. Unsa? Nakasulgi ko insulting Junjun da. Diliin ko makatug. Unsa ka no? Ako magkonsultihan si Mel bahin ni. Pero, di na ako naon eh. Imposible sa mahitabo na. Pero Mel, Bay, nimbutan biya si Sir Tom. Atong das ilan ni bagong tuig. Ipadasa si Andrew. sige. Agad lang sa kunin mo bay. Gana yung handa. Sino? Bisim kay mga tao. Ihaw ganding, baboy. Ay, kana ragong kanding o baboy Rex. At tara sa Ramel o si Andrew eh. Kau ba ni Ma'am Jane? Nalingag tanaw sa mga nag-ihaw. Ato day, Sir Tom. Ahim day si Emil. Ato sa iyang kwarto. Sige, ato lang. Sa kwarto. Huwag ka magawas. Kuan kining doon ako hikibuhat. Namilo ko sa mga linaban. Okay. Kumusta naman ka? Okay naman ko.
tanaw ko nimo murag dili man ka okay. Okay ra lagi ko. Gimingaw lang ko nimo. Ako sad, mingaw sige ko nimo. Okay naman ka ka, anong best kwarto nimo? May istorya, magparay-paray. Okay ra man. Mingaw lagi ko rin pinangkan ako. Gimingaw lang sad kay ko nimo. Rex. Bay Rex. Sa muka. Oh, Nidritso lang kong suod bay kay ablir mong portahan ng kwarto. Gablihan kita na mo. Kay, lain sige manira ni. Miyaw. Gidadan tamog snack ninyong duha din Uy, special ko na mo ini. Hindaktan mo gid. Unsa man day? Aron dili maputo lang inyong labing-labing diha. Sabaya mo. Tagsara ba kayo mong magkita? Uy. Unsa man na, Mil? ha? Hala? Di ba? Pills mo na? Pills to na. Nganong ba na may pills sa imong kwarto? Ha, Mil? Ngano? Mga mga galang kaagi ni Rex sa pansawit ngayong ipangayo, ang unang bahin sa iyang kaagi. Awit nga nagkalahan, lead me Lord. Kaagi gabata ng duwa sa radyo na including inverted aso o gabol sa direksyon ng Priscilla Reganas. Kamusap mga higala o mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Josea Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadaan sa bagong email address sa rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.